Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsuon ni anata sa ikaduha nga adlaw sa atong nobinaryo sa kapistahan sa atong segunda patron ang Birhen sa Santos nga Rosario. Padayon ta magampo dinhi alang sa kasulbaran na niining pandemic nga COVID-19, ang ato mga frontliners nga mapanalipdan unta niya at usang iampo padayon uban sa pasalamat ang atong mga benefactors o mga donors dinhi sa atong simbahan nga padayong nagtabang nato sa atong mga panginahanglan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining Santos nga misa, ato rong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga naglingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Ibubo kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagpakatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Busa angay kamong masayod nga ang mga tawo nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Ang kasulatan daan ang nag-ingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili Hudiyo nga matarong pinaagi sa pagtuo. Busa ang kasulatan nagwali ng daan sa mayong balita ngadto kang Abraham sa pag-ingon, pinaagi kanimo ang Dios manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Mituo si Abraham ug ipanalanginan siya, busa ang tanang mga mutuo panalanginan usab. Tinunglo kadtong nagsalig sa balaod, kayang kasulatan nag-ingon, tinunglo sa Dios ang dili kanunay magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Busa, klaro kayo nga walay tao nga isipon sa Dios, nga matarong pinaagi sa balaod, kay ang kasulatan nag-ingon man, ang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo, apan ang balaod wala mag-agad sa pagtuo. Hinunua ang kasulatan nag-ingon, ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod, mabuhi pinaagi niini. Apan giluwas kita ni Kristo sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato, kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Gihimo kini ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham, ikahatag ngadto sa mga dili Hudiyo, pinaagi kang Kristo Hesus, aron kita makadawat sa Espiritu nga gisaad sa Siyon, pinaagi sa pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan.
Ginikanan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, kuyog ug diha sa pundok sa mga matarong, dako ang mga buhat sa Ginoo, malumod diha sa tanan nilang kamakalipay. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Halangdon og mahimayaon ang iyang buhat ug ang iyang katarong nagalungtad sa kahangturan. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat, maayo ug maluluyon ang Ginoo. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Gitagaan niya pagkaon sila nga mahadlokon kaniya, mahinumdum siya kanunay sa iyang kasabutan. Gipahibalo niya sa iyang lungsod ang gahom sa iyang mga buhat, gihatagan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Pipila sa mga katawhan miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, maoy naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga muhimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad ug dugay. Ang banay nga mabahin-bahin, maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man diay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang hinagiban nga mga magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga mosulong ug mobuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanan mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayod kanako. Ang dili mutabang kanako pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu,
magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kundili siya makakaplag niini, magkanayon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya og makakaplag sa balay nga malinis ug maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya, mugula siya ug magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Taas-taas ang atong Ebanghelyo, daghang gibutang nga mga importanteng mga pagtulunan. Nya ngako lang pilion nga pagtulunan kana bang ang espiritong dautan mugawas niya mubalik na sad. Nya inigbalik niya magda siyag laing 7 ka mga yawa. Kapila naman nigawas ang espiritu diha ninyo. Nya kapila na sad nibalik. Mugawas na siya, igawas niya kuno magsuroy-suroy, suroy-suroy ba niya. Human, iya na sang bisitahog balik. Siya limpyo na. Balik siya gawas, daan na sang 7 kayawa, adto sila magpista dito. So kamo, unsaman, gibalikan mo sa yawa. Gibalik-balikan mo. Anong mauwaw mo mumutugan? Kano, pangutana na imong tupad na pila na ron kayawa na ni mo. Ana, mutugan mo na. Usahay, di gidta. Or dili man permanente. Di gidta ganahan nga puy-an tagyawa. Ambot kinsa ninyo dinhi ang ganahan nga puy agyawa. Wa gyud. Bisan ako, di ko gusto, ambot rin mga sakristan, no? Isog mong kaignaong gatanaw na. Mura na magiyawaan. So, why gusto na to anoy? Pero daghan kay nato nga wa mahibaw nga gasigi na daitag welcome sa yawa. Kana mo ipait kayo. Kay kanay manggong yawa, gitawag man ni siya og Prince of Deception or Prince of Lies, ang prinsipe or hari sa bakak, hari sa pagpangilad, the most cunning being. Nya siya pagay pinaka-intelligent being next to God. Sunang ana. Nya kisa man ta makapiog ana nga sunod gos Ginoo, siya mo'y pinaka-bright. Muna ay lamog tuga-tuga niya. Si San Pablo sa unang pagbasa may presentar og importante kaayo nga paagi aron di ta maulipon sa yawa. Ug unsa may iyang giingon? Ayaw mo pagsunod anang balaod. Kanang pagtap-tap diri balaod biya ay nagsunda matud pa San Pablo. Ay mog sunod sa balaod. Kay ang balaod maghatod ngadto sa kamatayon or kalaglagan nga mao ang yawa. Mao nang ningon siya, giluwas na ta ni Kristo din atasakop sa balaod. Nya ayaw na mo pagpasakop sa balaod. Kana mga traffic rules ayaw na ana. Balaod man na. Kanang pagbayad og buhis ayaw na ana. Kay balaod ra na. Kanang pag-eskwela nya mahimo kag yung profesional ayaw na ana. Kay balaod ra na. Kanang mukuha jud kag degree ayaw sunod ana matud pang San Pablo or matud ba kaning Siano. Sa inyong paminaki saman San Pablo Gasolteani o si Siano? Siano. Mao sad ni akong nasabtan. Pero mura biyang tinuod. Nga naman, kay kung magsigi tag sunod sa balaod, ang sabi mahitabo, mahadlo kas balaod.
Kani dinhi namon ko yung mga balaod nga akong gisulti kaniha mao ni dong mao ni tanawan ni sila tanawan ni og magistorya. Hala, manamut, hala masuko ra mas pader ana. Hala pantay jud kang pader ana ba? Di ba? Mao man ang balaod gud. Hala, ayaw pagtap-tap, priso gyud ka. Hala, ayaw pag-quarantine, apatay gyud ka. Ugma si Father Leo Archie nga tong bagong pari mauntay mo misa sa nobinaryo ugma. Nya ni-inform nako ro ng atong treasurer sa parokya si Sternara nga iyang gitiksan si Father Leo niya ang ilang quarantine ma-extended ngadto sa October 23. Desisyon na sa nag-swab test nila. Ma-extended sila ngadto sa October 23. Unsa kag atog yung pamisahon sa Father Leo ugma. Si Rad-aning atong simbahan. Si Rad-aning mao na ang balaod, hadlok to 23 po na kung ganung pamisahon na nimo. Hadlokon tas balaod. Nya kay kanang kahadlok mga igsoon iya man na siyawa. Ang kahadlok iya na siyawa. Mo bitang si Kristo magsigon, ayaw kamog kahadlok, ayaw kamog kahadlok. Nga naman, kay ang kahadlok iya na siyawa, pasabot kada nato kahadlok, nag-welcome tagyawa sa tong kinabuhi. Kamuron, wa mo gikahadlokan. Oh, kana, yawa na na. Kamong mga asawa, wa mo mahadlok sa inyong bana. O yawa ng bana. Kamong mga bana, wa mo mahadlok sa inyong asawa. Hadlok. Kana, yawa ng asawahan. Kamong mga anak, wa mo mahadlok sa inyong ginikanan. Hadlok, yawa ng ginikanan. Adi tingali sila mo yawa, giyawaan. Kana sang tao nga kusog kay manghadlok, kana gipuy-an sa nasiyawa. Kana bang kusog kay mo paambit og kahadlok ba? Kamo, di mo kusog mo paambit og kahadlok. Di mo mahadlok nga nganlag tiguang. Di mo mahadlok nganlag batignaw. Di mo mahadlok nga muguba sa inyong koral. Di mo mahadlok nga mo hatag sa inyong yuta aron atong agias karsada. Uy, tubag. Di mo mahadlok nga mamatay inyong ginikanan. Di mo mahadlok nga mahagbong sa eskwelahan inyong anak. Di mo mahadlok nga makobid mo. Ug naa ning mga kahadlok ka kana nag-welcome ka giyawa. Mao na siya. Mao na matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, tungod kay gusto mang buntogo ni Kristo ang yawa dinhis kalibutan nga mao ang sala, nagpalansang siya sa krus. Ang krus mao'y silot sa balaod. Ang krus mao'y pinakangilad nga silot sa balaod sa tao nga nakasala. Muna ni agi si Kristo didto aron iyang papason ang silot sa sala nga naa sa krus ug nahimo na ron nga Santa Cruz. Barangay Santa Cruz. Oh, mao na meaning ana. Mao na sa Santos nga Rosario magsugod gyud ta og panguros. Kay pasabot ang Santos nga Rosario makabuntog sa cross, makapabalaan sa atong cross. Unsa may atong cross? Nga mo'y mga misteryo sa atong kinabuhi. Kanang imong mga pag-antos? Ayaw nagkadloke. Nakaron, inka pa doon, ayag 2 months balaod. Dili ka na madisgrasya ta na. Ayaw 2 months sa balaod. Unsa may gusto ni San Pablo, higugmaa ang balaod. Mo na sakto. Ayaw tumana ang balaod, higugmaa ang balaod. Love the law. Do not be a good follower of the law, but a good lover of the law. Kay kani magong balaod mga igsoon, kung ato lang na siyang tumanon, for the sake nga ato siyang tumanon, pasabot ana,
do na tay kahadlok. Kaya na may balaod, hadlok ka. Pero nahigugma kas balaod, mutuman ka ana nga dunay kalipay. Nanglitan, traffic rule. Nidagan kag alas 2 kaadlawon. Wa gitaw, why sakyanan? Nya red light ang nakabutang. Unsa man? Mulabang o mo tuman? Ha? Ambot lang ninyo. Adi mo hunong ka kay Redman. Dito bitakos Amerika, nya gihatod ko sa airport sa bana sa akong gipuy-an nga balay kay ang akong flight alas 5 sa buntag nya dito sa ila 3 hours man jud ka kinahanglan to anakas airport kay grabe mga linya dito. So ning gikan mi og mga alas 2 kadlawon. Pag kanang Amerika, labi na dito sa Northern Nevada, purtig yung mingawa. Nya pagdaga na namo, wa man sila mga tanong dagko to, may blind curve dito ako nakita to among gidaganan, kita gid nimo ang crossing. Makita nimo ang tanan ba? Wa gyoy sakyanan. Unya kay naka red light man. Hunong siya. Sikog ingon, ano ka ni so dagan, ano ka ni sa mga dagan. Sakyanan. Og dito ko nakapamalandong ba nga sila dito mga law abiding akong gipangutana pag-abot sa airport wala gi kanila bang atong red light nga wa man gitoy sakyanan. Are you fooling yourself? And siya no, because there are many radar and mga CCTV and once you beat that red light you will be charged. Nako nahadlok day ka sa charge. So sila dito kay grabe man kayo ang kanang ilang monitoring sa imong violation, nya i-charge magdito sa imong bills na pag-picture, na pag-video, hadlok sila sa charge kay mahal kayo. So mo na gitawag og pagtuman sa balaod lamang. Ang nindot unta to moingon, I love that kind of law. Ang balaod nga nag-ingon, ayaw mo pangabit. Ana higugmaa kanang balaora ayaw ang imong kabit. Ang balaod sa simbahan nga nag-ingon ayaw mo pagpuyo-puyo kay maimpierno mo ana. Ayaw kahadlok sa impierno. Ayaw pagpuyo-puyo kay nahigugma ka sa kaputli nga mao ang kaputli sa mahal nga Birhen Maria. Sa akong pagkapari giingnan ko, Father, kinahanglan chastity. Bitaw no masakpan niya tas obispo ading nanatay anak taguan lang yun ko ni dili na bisag wa pay nagtan-aw nako mutuman og mubuhat ko anang maong balaod kay nahigugma ko sa chastity kay way nagtan-aw nako adto sa akong kwarto kadaghan ditong mahimo daghan aka mo wa mo mahimo sa inyong kwarto labi nag ika na lang usa so daghanan nimo mabuhat di ba? Tutok rabasan mo na ako. Unsa kay buhaton ani Father no siya. Aw kamo, unsa man yung ginabuhat og kanang kamo na lang usa. Dili ka na mga sala tungod lang kay way gatan-aw. Maobitan ng kusog kay ngatong graft and corruption kay kun way nagmonitor nya makalusot ra gyud ka. Hala graft and corruption nga hasta ang igtatabang adto sa mga COVID victims i-corrupt pa gyud. Hasta ang igtatabang sa mga kabos ihimo og karsada butangan pag yung korupsyon mo na ang resulta hinoon nahimo na tarong over corrupted nation kay mag-agad raman ta kung masakpan hadlok pero di lang yun masakpan makalusot lang buhaton ko ni because we do not love the law we simply afraid of the law no na mo na si Kristo niingon siya diri ang yawa maglibot-libot na ngadto nya wa may nisod limpyo man pasabot wa man ka mahigugma unsa may isod kasing-kasing para dili kabalik ang yawa sudli og gugma din anak kabalik ang yawa pero ang imo isod sa imong kasing-kasing kahadlok lang mubalik ra nang yawa kay kanang kahadlok mo na iyang presensya. Aso siya diya. Pero ang imong gibutang sa imong kasing-kasing gugma, oy mahaatras ng yawa. Tistingyo, igolero nimo sa inyo, higugmaan ang imong anak nga tapulan kayo. Ina, imong kaugalingon karon, Lord, ako na ning higugmaon akong anak. Igabot nimo didto galigid-ligid lagyapon.
Unsa na may imong isulti? Sa una ka, kamo sige lagi mo ligid, sige ligid, wa mi gibuhat. Sige ligid nya kaon, ligid mura ba mo baboy. Mao na imong isulti sa una karon unsa na may imong isulti nga nahigugma na kaniya? Ha? Nahali na di ka. Ampo to sa imong isulti, kamo may nay anak, ako man ko'y anak, ngano inyo man kong lisod-lisoron. Kana bang bungas gugma ba? Oh, tingali ang imong isulti niya. Dong, good morning. I love you. Ana. Sa love you ma, sukad ma. Sa sukad niya ko. Wa pa man lagi linong agdong sa lungaw sa diha ma. Sa okay. Lungag ka dito. So, sa nga akong gihigugma, dako na kay glawas, Lord. Salamat in town. Ako pag ining lutuag maayo para mo himsog pag siya. Ana. Di malipayong kika magluto kay pahingsog naman, di naman ingon nga sus si tagluto ni mga tapulang dagko di kay mapuslan ni mga buang-buang. Hay ka ni maliwat. Secret. Ang maghain maliwat gud na ang galingkod-lingkod. So mo na manindog na ta. Nobina sa mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen Maria sa Santos nga Rosario, sa kanunay manalipod, nag-agak, nagtudlo, ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan napuno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo ang nga bulahan, sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pagampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining Santos nga nobina. Pagampo sa ikaduhang adlaw. Maghimaya ka Maria, matahom nga banag-banag nga sa pag-anak mo sa rabing mahayag nga adlaw sa katarungan nga mao si Kristo Jesus, gihayagan mo ang among mangitngit ug masulub-on nga puloy-anan. Maria, laod sa mga kapaitan, sa mga makusog nga balod, sa mga kasakit sa imong anak. Maria, rayna ug inahan nga halangdon, gidaig ka labaw sa nga tanang mga binuhat, diha sa mahimayaon nga pagkuruna kanimo. Maghimaya ka Maria, bituon sa dagat, bintana sa paraiso ug pultahan sa kaayuhan. Lamdagan mo kami matahom uyamot nga bituon tungod sa kahayag ug gahom sa imong santos uyamot nga rosaryo. Hinginlan mo ang landong sa kamatayon nga mao ang among kasalanan nga nakangitngit sa among kalag. Ilisi sa mga kapaitan sa pagpenetansya ang mga malimbungon nga mga kalipay ug mga kahilayan niining kalibutana nga maoy makapatukmod kanamo sa pagpakasala. Ug kay anaaman sa kamot mo ang sentro sa langit ug yuta, tungod kay ikaw man ang rayna ug inahan nga labing halangdon. Padangaton mo sa mga kalipay sa langit nung lungsod ang mga gipanghinginlan nga mga anak ni Eva. Amen. Ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santos nga Rosario. Ang inyong tubag, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa simbahan nga karon misungasong sa mga pagpanglutos ug mga pagsulay nga pinaagi sa mga mainitong gugma ni Kristo, makabaton siya og kusog sa pagpakigbatok sa mga hulga sa dautan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon nga makabangon na unta gikan sa pagkahisukamod sa kalisod ug pagkatunas sa moralidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami.
Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus nga makabatud na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang utong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanilipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga mipahulay na sa kamatayon nga ang grasya sa Dios muhingpit sa ilang pagtuo ug mudala kanila sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamuyo, nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak, mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos, sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan.
ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang ginarihan ang gapon ang sumaya hangtod sa kahanan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patagi kami sa kalinmo. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay, kalawat kanimo, apan Manipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi nining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pagantos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay o himaya
sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta, mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina ug mga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo kami, usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga grasya nga atong nadawat karon mao ang grasya sa gahom batok sa yawa. Nya unsa may atong gahom batok sa yawa, sudla nato gugma ang atong kasing-kasing, dili kahadlok. Mao na nga ang balaod dili nato tumanon, atong higugmaon. Karon kining atong misa, di man ni mahitabog way nag-alagad nato, ato silang pasalamatan. Una, ang naglimpyo sa atong simbahan aron maandam aning atong misa karon, ang atong mga frontliners diha, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong lector, salmista, ang atong love offering assistants, ang atong singer, ang ato diri mga sakristan, o labaw tanan ng atong mass sponsor or mass offerer karon nga sila si Mr. and Mrs. Rene and Tese Montecalvo. Masipang pakpak kanilang tanan. So karong hapon mao gihapon ang atong schedule para sa atong kaning activity. Alas 4 mugikan ang atong Rosary Motorcade na mulibot sa atong teritoryo. Nya pagka alas 6 sa hapon, misa. Ang atong misa, ang celebrante nato unya mao ang gikan sa St. John Bosco sa Kutkot Lilua, no? Si Father Samson de Leon. So atong yampo nga maay lang sa diyang kahimtang, nyaway mga kakulian og magmalampuson ang atong misa nobina karong hapon. Lampos naman ning buntag kay nakahuma naman ta. Kunya lang sang hapon. So i-update ta mo sa ato dinhing love offering kadtong 3,500 nga tag 1,000 slots ang nahali na nato karon. As of yesterday, ning abot na og 861. Salamat sa Ginoo. Ang kuwang na lang nato is 2,639. Layo pa ni, pero dali raman ning urot. Kusog man kayo ang halin. Sa ato sa ditong kuan, mo-update lang ko gamay sa atong katong special project. Although i-close na to gahapon, pero naamang gyud mga nadawat pa ba.
12 raman to katag 20,000, karon niabot nag 18 katag 20,000. So, gipunan na kog duha ang 12 ni St. Matthias o ni San Pablo, di na 14. Yan apa upat nga kuan kapag iko'y basahonon dito basig na sa tutoy lain nakuasam ni nako ibutang sa mga disipulo anaam dito'y 7 ka dikon nga ilang gikuha sa 12 apostoles. 7 ka dikon ba ang gaon ato si Saint Stephen nga kanang na martir. Karon upat na sa 7, 3 na lang ka dikon ang wa maasay. Upat na. So mo na ato na siyang pasalamatan no. Niya sa ato sang update sa atong paghangyo ninyo nga mutabang mo og donate para sa atong ipanghatag nga bugas og canned goods. So sa pagkakaron ang ato nang nadawat nga mga donations equivalent na siya sa mga 50 sacks of rice. 50 sacks. Kinahanglan man tag 100 sacks, so 50 na lay kuwang. Pero wap na maapil diha ang katong sardinas nga mga 6,000 ka lata. Bahala na lang tog di maapil basta masiguro lang ng bugas kay pwede ram nag kilaw-kilawag kapayas no. Agkuan kag palak diha awa na basta na ibugas bahala na ng sardinas diha makapatritis man sa nausahay. So pero og naa gyud pagkanindot no og naa pero atong gisiguro lag budget ang bugas mao na nga palito niya na nato karong mga kuan sunod semana maka-distribute na untata mga bernes sunod semana bispiras sa atong pista o sa pista mismo maka-distribute na untata sa atong tag 5 kilo rice og mapakapinan og sardinas og naa dihay mo donate og sardinas bisag usa pa ka truck amo nang dawaton usa ka truck pero tulo ra ka kahon ang sud. Abis ang kog pila ato nang dawaton tanan enjoy lang gud taani kay gaghan sang grasya ang gihatag sa Ginoo nato ato yung ipaambit sa atong mga kaigsuonan dili kanon sa nako kay ma tritis niya ko. So salamat ha. Kinsa man nyo dinhi ang so far perfect pang attendance, raise your hands. Kanang kaduha na ba naka-attend ba? Jotay raman. Kinsa may first timer? Nya, mubalik pa mo. So kamong naka-perfect, continue being perfect sa inyong attendance. Nya pangimbitar pag yun mo diha. Kay bisan pag maawahin na tagamay, basta maka-ride on na ta, grasya mangyapo na. So kamong mga first timer, I hope maka-straight mo sa 8th day o sa 8 ka nubinahan. Kay ang pagnubina nato dinhi og ang misa mao ni ang makapatubo sa atong gugma ug makapadaghan sa atong grasya. Sige, manindog na ta. Salamat sa atong mga online parishioners. Hinaut untang naka-perfect sad mo sa atong nubina. Maka-perfect man gyud mo kay naara man na sa YouTube. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa uban sa Berhen sa santos nga rosaryo ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.